Hindi na ni makuratan si Ate Madeline. Si Ate Melissa, kalikay-likay. Bear brand. Fresh milk. Kana, mo ni sakto. Mo inom sa bear brand magmap lagi kuno kay aron mo kusgan. Pero mga sagbot, mga kuskuson wa jud. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! King ayon adlaw karon nga Martes. So karon guys na po ko sa CR as usual. Mao pay pag-abot na ko gikan sa naglakaw siya mo diretso jud ko dito sa pwede karing CR kay manghinaw magpagwapo kay idawat na mo angay so karon ako nakitang tao ari kay nang likay na jud sila nahaw sa akong vlog. Ila na kung gilikayan kay na mauwaw ko na sila kamera sa akong madamo na ko live vlog inja ang mag-istorya naman po taari while gawitin ko sa oras kay taon musod naman po ko ka ng gabi nalagasan nagawa mga subscriber na pumot ko nalagasan ko imbis nga nalipay ko kay na nadugangan og itin bananas nalagasan ko sama nang anong nalagasan man ko imbis nga hisaka-saka nagawa subscriber nalagasan man yun ko pero okay ra na bawi ra sa sunod basin di magdaghan kung mo subscribe unsa karon musod sa lamang po ko itong dutihanan kay alam ko mag-vlog-vlog ug nanay kaangay i-vlog kay murag nabuo ko nalungkot ko kay gawang subscriber nalagasan lagi nakuhaan bawo nga nakuhaan ko kaya nga oy unsa musod na ko bye bye. A few moments later. Shout out ko na diri sa CR nga hindaghan na mi dire. Tanay abot si Carlo nagdag jail kay magpagwapo kuno siya para nilalay Regine. Kay prisa ba dyan dito yung diskarte ni Jani Regine? Baw pansin na ba ni Regine kay mo ba yan ito comment ni Regine Galindes. Kanang nade ko kanang YouTube channel si Regine Galindes sa iyang YouTube channel o ang unang kinahing subscribe. Wala in kani si Carlo. Prisa ba dyan isang gugmahan ni Regine? Sus! Kanina yung gagawin ng lahat, hahamakin ng lahat para masunod lamang. Di ba, te? Si Ate Melissa, kung ka muna hard na, no? Bastid nilalay! O, gibastid nilalay. Bastid to! Ribis ko na gayon ito, di ako. Sa si Ate Melissa, kahapon, nung i-vlog-vlog, di ba, gatahi siya kahapon, vlog-vlog, gatahi siya kahapon, na-hurt, kung siya kay gipus, pero nalipay, kinakita iyang sinaw, nga paa. Naliman ba dahil kasi siyang paa nga, kasinaw-sinaw nga. Mura na mag-gold. Ganda-gandagan, kasi siya good. Balik ta ni Carlo. Kasi si Carlo mo, silalay lagi, pero siyang, overtime na ba silalay, Carlo? Overtime silalay Carlo na mo, nang nalipay na po si Carlo. Kay, makitaan mo po diyang palala, iyang pang-inspire ko sa iyang pag-duty ba? Oo, ganahan din na siya mo duty ba sa nay mo inspire na to. Carlo. Jamudong na ko itong trabahoan kay wala na si Kuya Fortune. Andar na baka aircon ni mo Kuya Fortune. Oh, kakikian na si Kuya Fortune. Tara po si Oliver. Mo na manager din sa Loyton Building. Kani? Di kay manager man sa SGS. Kani si manager sa Loyton Building. Si Kuya Fortune sa aircon. Uy, ito sa video, manager. Kinsa man to, kinsa to? Ito sa video man, nakalimot, isang nga. Di na to minsan kayo naman dito ta. Karon guys, muadto na ko sa trabahoan ng ako ng pagkuno. Unya na pod. Bye-bye.
2 hours later. Sige na usra. Lagi? Ikaw mo. Kasi mo. Ha? Kabuang ba ko kasi mo. Oh. Sige, ingana ba? Ayan na ilong. Fuck no. Oh my God! Wow! Di siya maklaro. A little longer than a few minutes later. Mahal pa? First time ano mo ba na? Lagi, tagpo na lang ka ng kahit Ned, pag it really hurts ba? Pag it really hurts. Uy. Hi, ma'am. kita ang view. It hurts ba? I-videohan mo, sir. Uy. Tayo, gano'n niya din. Uy, atin tayo mo na kaya ka rin ba? Murang kasi ka ba din sa lupin? Ketika bagaimana saya Tiyan ni Kini Chansing. Selain ketika 20 minutes later. It's Kayon. Kayon. It's me, Kids King. Ayon. Ano karon is maniunto na po ni madam people. Nanay na naman. Maniunto may aring ubos. Ari na po. Ari kay kahapon dito magkuwenta po sa mga Nagmigsudan. nagmigsudan. Kaya kaya na naman ko lang migsudan. Ari so ari na po kutang po. Tayo rin. Ani ko Dito magdaglang Ah, yes. magsudan. Kaya lang naman sila sudan. Na may mga utan-utan. Saka Nakapit nung ako. mag-prepare ako. A few moments later. Ano ni? Ngit-ngit naman. Miss Pang, na? Dek. Ano ba niya? Ano ba nagabakwa? Ano nagabakwa? Diba? 20 minutes later. Sa Palawan. Ako sa Palawan pawn shop ga kuha sa gipadas ng manghod. Init. A little longer than a few minutes later. Guys, nag-vlog ko karon kay na-request lagi nga mawapil siya sa akong vlog. Nasi Kuya Bagtek o maningil. Ano si Kuya Bagtek maningilay na si Jack. Sa mga utang. Jack karon. Te na ang vlog te. Hi te. Kung Jack karon te satisfied kasi muhang sweldo karon. Ano man? So dako siguro sweldo di sa tininita ron ba kay malipayon man. O malipayon man sa tagalingaw tino bisag watay ka ng kwarta. Asa man ka Unilever? Dada siya timidili nagkwinta-kwinta ay wala abi ko kwinta-kwinta ni siya sing sweldo. Siya tininita malipayon karon kay nanubrag ijahang kwarta. Yang sweldo kuno nagsubra-subra. Hinduta man kati kay nagsubra-subra naman imong kwarta te. Usa karon nang-make up sa selbe. Na gabi-gabi ka pag buntes. Tatibidilin kay karasuki ni nako karakuan oy. Karabuntag din ako suki siya sa ang vlog. Hindi na ni makuratan siya timadilin. Sa timilisa kalikalikay. Bear brand. Fresh milk. Pero mag-mom pa ako.
ta beer brand magmap lagi kuno kay aron makusgan. Pero mga sagbot ang mga kuskuson na wa jud. Lagi. Tilog ang mga kuan dana sa Tijulita oh. Hi te. Welcome to my vlog. Si Barbay yung palit na duwa pabata mura pug nay bata. Di na isang bata. Hindi guys kanang thank you karong adlaw namo lakaw nako kay mujud nako balik duty. Salamat ug God bless natong tanan. Bye-bye. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!